yo, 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 yo. Yeah, yeah, Brunel. Yeah, yeah, Brunel. Yeah, yeah, Brunel. Yeah, yeah, Brunel. Yeah, yeah. Oh, yeah. Yeah. Hi guys. Alright, it's another edition of Buenos Puppies. Yes. Ito po ang inyong Puppy Hilas King, Puppy Bernie Bitong-Bitong. And syempre naman, walain ang inyong Papi Gapon, si Papi Joe Romantico. What's up, Herb? May gabi ka na talaga. Ang gabi, Erp. Sa Merp. Happy Thursday. Medyo giduka ko kay sa bah ka lang basta taas. Ariyo, Erp. Basta nagaling ko gabuhaton matag ng tibok adlaw. Busy di ka, busy? Busy, medyo dagang kita mga series of meetings. Oh, yes. At least na Good problem. Good problem. Oh, good problem. Pero mo lagi, pag humanda yun, pag umanog pa ni hapon, paabot ang mga alas 7, alas 8, lamin na iligid-ligid, murag din na taganahan dayon mo kuhan bitaw. Mo bangon. Bangon. Sige lang, kadali raman ni kuha naman ni atong kuhan. 30 minutes naman niya. 30 minutes and 1 hour. Mayong, mayong gabi ka. Gabi galing actually, wala galing ko kuhan sa akong kuhan. Wala sa ko imong online. titabi. Titabi kay abida murag masyadong kapoy man, masyadong ano. Sa hindi na mapukuan yun sa lawas ba? Makaluya sa ning busy ka, kanang busy ka pero why kwarta. Makarelate ba sa dano? Kanang makaluya usahay na kanang bitang, hay, kanakan baybayro nun. Ma-remind ta, no? Ma-remind ta. Ma-remind ta, Cisco. Pero siyempre, kabalon na ta. Kuhan man karon. Ano ba ngayon? Pizza G's. Thursday. Pizza 11 day, pizza 11. Thursday, tapos panoon ng Valentine's Day. Correct. So, atong istoryahan ang giingon nga love language. Gwapo Love language na ba na? Abala ka, girl. Ganahan kay kuha nga topic, nga naman. Kasagara di ay, dapat kung mag-advise, dili day tanan advice sa love, applicable sa imuha. For example, sa long distance relationship, na mo ingon nga, okay ko sa long distance relationship, na mo ingon nga, dili okay ang relationship, na mo ingon nga, depende maguna kung kuhan, depende din sa imong love language. Oh. Depende sa imong love Depende language. na sa imong pagpakita nimo sa iya lugar something na Kung unsa ang klase, pasabot sa love language, ana ba kanang namagayuban Earth nga dali may in love, labi na kung taga-tagaan sila og something. For example, na ibang mga tao, dali ma-fall anang gatagaan og mga sabay ginatag. Flowers, chocolates, may ngana. Napayuban gadgets. Na ngana. Pero tingala sila sa ubang tao, ilang example na kay giawat nimo kay imong sitawan na barkada nimo hilig og hatag-hatag, so ikaw nagatag-hatag sa pero tingala ka ngano man sa iya in love man kay sa iya yang partner yang asawa ngano sa kuan simo og hatag wa man ma in love sa kuha. Bisag halos tanan na nimo gibuhat nga para mahatag sa iya lugar, murag wala gyapon niya nakita lugar ang imong mga effort something na. Because lahi di ay ang iyang love language. Di na mao. Ato na istorya karon taon-taon. Before anything else, shout out sa mga bago pa lang, be. Right, be, shout out sa karon na mga mga puppies sa ato ang mga viewers karon. And before that, paki-share sa ato sa atong tong live stream. I-share sa inyo mga 10 ka mga friends, 10 pages, unsa ba? Sa mga grouping ida. Aron na mo visible ang ilang mga mga top fan badge dili sa imong page o ilang mga sharer badge. Ayan, but sa ning shout out sa ninato be si Lenny Acenas. Ayan na pina-shout out kay Naomi Bacani na Domingo and Shakira J-Lo, Beyonce. Kuya ko, wag mga amigo sila may Shakira, J-Lo, madaog si Beyonce di ay. Yan watching all the way from Singapore. Lenny Acenas. Shout out kay Love Magdadaro.
kay Neil Monreal, may gabi po sa imo da boss. Ricky Guyineche, kaning love language be, shout out Sir Burns. Yan, and also kay Leoneline Aslodi. And then shout out kay kasi pa yung mga naalin ni be. Ay, muro man ako nabasahan. Asal mang uban ani na hype mo si Coach RJ mo ni siya. May ni siya aga coach ni siya mo ning guest perminti. Labaw ning mga love language. Life coach siya, life coach kul ba ni siya? Si Boss Ricky John Lunar Goyeneche. Coach RJ, dapat mo share ni siya karon. Dapat mo share ni siya karon po Dugay Diaz. Dapat day guest nato ni siya karon. Ika na ang kuhanin kayo. Napingis mang kuhanin nga topic na mo sa gahi ni Bay. Pag-i-share na. Share sa atong live stream guys. And then, tignan yung mga sa ilang mga love language. Pag-survey, pag-mugin nyo hati. Lenny, ang Asenas. Love, kaya magdadaro. Again, hello sa ito nandiya. Shout out. Hello sa ito nandiya. Mayong pagpaminaw niya ha. Sabi na din okay na ba mong audio niya? Okay na ba? Okay. Donski Magdadaro, shout out sa imo pod. Yan. Sabi mga naadire, sige. Kato mga mo hatag ng stars, hatag ng badaan. Salamat Dan. Alright. Kasi mo ni ang sa kuan ni siya, kanang dili ni siya nga tumutumo lang na siya, pero naging siya study. Adunay 5 ka love language mga kagaya. Paminaw mo og tarong i-share ninyo ni kay basin matingala mo ano man ni nga akong asawa gataganon ako mga mahalon kay akong pare dito taganong mahalon nga mga bag. Okay kay ang asawa pero kani akong dili man ganahan anang mga bagbag. Laylay man. Okay. 5 ka love language ang nakabutan na. Pwede ni sa Earth nga nakaaning 5 pero nag-iiburang mo dominate ani. Ang pinakauna nga love language is 5 ba ni Earth? 5 o 4 lang yung kita dito. 5 kay ang ning option kay ako lang gislas ang isa. / quality time. Ang first is mo ning giingon nga words of affirmation. Mo ba na kanang bata ka nabutangan ka sa agtang? Confirmation or confirmation. Di na mao. Ang words of affirmation, mga papis, ha? Paminaw mo, ha? Asa na yun? Minaw, ha? Dala lang, kaya nga na-mute man eh. Na. Ang words of affirmation, this language uses words to affirm other people. Words are kanang musulti ka nga ganang kay ko sa imong gibuhat. Kanang bitong maka-appreciate bida ka na. Ma-appreciate. Ganang ko ato itong bitong mitilap ka dapit sa kilid sa dapit sa kilid sa jot loggers. Oo. Grabe kay ko. Kani sila nga mga tao, okay na sila basta kay ma-appreciate nimo sila through sa words of affirmation. For example, kung ikaw lugar sutian tagang ganang ko sa imong gibuhat or kanang musulti ka nga ganang kay kuha nang may kay proud ko sa imuha. Proud ko sa imuha. And then unsa pa? Swerte kay ko nga to have you. Tapos I feel so lucky to have you. Muna silang ganang nga perminti sulti ang word nga I love you. Kana di gyud mawala ba nga permi gyud magsigig igog I love you ba? Ba? Tama. Balik isang nasuko na, magsigig yung pagkagingon anak. Kanang magsigag I just want to let you know how proud of you I am. Yes. You work really hard for us and even when things may feel tough, I just want you to know how appreciative I am. English lang to mga English ka. Kabalo ka lang sa tiyan ano lang ba? Anong swerte yung kagigod lang nakakasawang kinabuhi. Yeah! Wala na. Basa-basa na diretso. Ukasukas na. Puntahan pala na. Pasdor na. Wala na. Nakasukas na. Ay, nakaihi na. Muni sila mga butang. Muni sila nga mga tao or nga
dili na ko kailangan og regalo. Para sa ako, Wala, okay na oo. way regalo, basta kay ma-appreciate lang ko nimo. Appreciate. Kabalo ka, Tino binanabar. Gwapo. Nauban po Gwapo yung sa gibuhat. love language po sa kinsa magyud. Sa word of affirmation po Erp kay naa po na kada bitong dapat i-appreciate nimo imong partner, imong boyfriend, girlfriend, imong wife, imong husband, no? Kada bitong the way siya bitong makita nimo nga, uy, angayan siya ni nga sa nila ba? Ano ba? Uy, gwapo kay ani, angayan kay ka. Ganagi ko sa imong outfit. Gwapa kay kasi mo, tama. And angayan jud kay ka, angayan, marag na bitaw, mo ba? Makadugang bitaw og ano bay kana maka-boost og maka-boost og sana confidence. Yes. Mag-date mo. Bisa pag dili lagi bala para dili steak inyong orderon lagi. Oh. Ang importante nag-uban lang mo tapos mo hindi kang ganang gyud ko basta ikaw kung kauban, I feel love, basta nga mga words. Mo siguro niya akong nakita, Erp. Mo ni sila nga mga tao, Erp, nga mulahutay og mga textmate. Mula tayo og textmate. Okay, ang textmate ba ya? Sa tinunan na lang ha. Kaya mo naman tingala ka mo, suma naman yung uyab yung mo kita-kita puro mo text, di ba? May anak ka. Kay wala ta kabalo di ay. Nga siya di ang iyang gusto is word of affirmation man siya. So pasabot, okay na siya, bahala di sila magkita, bahala di sila, basta kay i-text lang niya perminti nga unsa ka kanindo, sa kagagwapa, nindot niya imong kuan, ano. Angayan kay ka, kana nana ba? Wala na, solve na siya. Pero ang imo sang giigna na lagi may nga si imo ra kong gikuan, giatik ra man ko nimo. Okay, charcharan na gikunin mo ba? Pero charan di ko nimo ba? Pero again, pwede tanda sa Pero tanan. lagi nanan. Muna pinakauna, words of affirmation. Correct. Siguraduhan ninyo nga kanabang may kay mo mukha. So duha na siya, it's either ikaw ma-in love ka o words of affirmation ignong ka nga proud kay ko sa imo, ganang ko sa imo ha. Or ikaw mismo po mo na imong style. Hilig kay ka mo storya o ganang proud ko sa imo, nice ka, okay kay mong gibuhat. Basta kay murag pero mo siya mapansin ba something ina na ba? Mapansin mo siya kung say naa siya maski gamay lang bitaw. Nga ano o nga lihok niya ano ba? Correct. Grabe ba kanang kun yung kay ka ba? O kamo diya kamo nagtanaw diya. Unsa bay gabuhaton ninyo? Ay na lang. Please para mabasa na mo inyong comment. Unsay mga butang nga kung buhaton sa inyong mga partner, feel ninyo nga love kay love gyud ko niya. Love ko niya. Oh, sige. Kana again. Unsa inyo ang kuan? Unsa ang inyo ang kanang unsay ginabuhat sa inyong ipaki-share daw. Unsay mga kanang ginabuhat sa inyong mga partner sa inyong balay o pag-date mo or sa inyong mga banag asawa nga makaingon mo sa inyong kaugalingon nga, oh my God, love kayo ko niya. Shemek. Diba? Sige daw, babe, sige. Comment mo. Kaya itong basahon din Sige din. daw. At least makabalota sa ilaha or bang side po bang... Unsay mga specific, like, for example, every morning, mo nang gakailab yun mo sa inyong mga banag asawa because every morning sila gyud ang galuto sa mga pamahaw. Galutuan kang pamahaw, gina-prepare niya ang mga kuan, gina-prepare niya tanan, gamit, tapos pag anak nimo, wow, kompleto na. Kay kabalo ka, lain na siya nga love language. Kana nga love language is acts of service. Service. Of service na siya na dabilong. Dabilong na siya. Oy, sige na. Sige, be. Ato ni Comment. Kaning acts of service, mo sa ni siya ang gabuhaton nila. Kay, again, more on ka lang. For example, sa ako pangin kanina, mag-prefer o mag-prefer for Food. F. Prefer? For F. Puro letter F? Mag-prepare og mga breakfast, lunch, Letter F, dinner. letter Or kasagara imong partner, siya ang galuto. Correct. Ayan. So, ganahan kay kunya kay galutuan kunya for me. Regardless kung unsa pa nang kuan, basta kay ganahan ka nga galutuan nimo siya or kanang ikaw mo'y maghinlo sa mga gahinluan niya ang imong sakyanan before ka mo leave. Wow. Muli dapat ay mainlove mo sa inyong mga katabang. Kasi may muhugas mo sa kanan. Kanang pagmata ni mo, hugas may lago ang sa plato. imong boy. Kay pag wala mo, ready na. Humot na pero may imong sakyanan. Oo, tanang mo. Gina kong boy. Kanang doon ko, kanang mo kuha siya mo imuhinlo sa trash, siya mo labay sa trash. Ana. Maghinlo sa balay. Kanang maghinlo sa balay. O kanang, sa tawa na, kanang, Nga,
mga pag-abot nimo dapat relax ka. Ano bitaw ka naman? Walay mga kalat bitaw sa imong balay tapos paabot nimo dito gikag trabaho pag ikuan nimo pwede na ka mag-relax kay wala na igubot sa utok ba. Nga na. Kabalo ka nagaling gi-suggest diri Erp, na gi-suggest na Jaman. buhaton ninyo nga date night challenge ninyo. Kung for example, Date night challenge. more morning ani acts of service. Magbutang daw mo sa piece of paper, ibutang nimo ang mga butang diya tapos inyong bunot-bunoton. I-shuffle taron ninyo. So na yung mga nakabutang Tapos, dayon sa mga papel, for example, number 1, your partner must steal one face card from you. Yan na. Tapos ang isa, give your partner a 30-second shoulder massage. Yeah. Or give your partner a glass of water or refill their current glass. Yeah. Bura siya og bunot nga imo siyang ihatag nga service sa iya or sa imuha. Dula-dula, no? Lingaw, nice. Or tell your partner 5 things they did today that you appreciate. Yeah. Yes. Ano may gwapo? Stare into your partner's eyes for 15 seconds. Samo kay. Ganun mga na, more on service. No? Gwapo sa ni sa nga nga style. Acts of service. Nice. Muna ka na nga, kung ikaw asawa, masuguuni mo siya, musugot siya diretso. Walay dagan barba nga, musupak sa imuha. So again, it's either ikaw ingana or imong partner ingana mo na main love ka. Like, for example, ako, pag mata na ko, kuhan din ko sa akong asawa, kuhan. Tapos akong love language ingana man po na po, ma-appreciate po na ako na, di sa mo ako main love. Okay, gini yung asawa, wey. Di gina ko ni pulihan, brad, babi sa pagpila ka box single mom diya. May niyong asawa kay kabalo mo timplada sa kape. Lahi ra ganyan kape. Sakto ra gyud og sugar o creamer. Ana, di ba? Lahi ra Ay, gyud siya. kabula lang. So, may kabula. Ay, giilob-iloban din sa asawa din. Kinaglagit. Naray sagolan nit di ay. Kaya nga, gwapo kayo na yung ana. Kaya siyempre, or ikaw, sad, ganan sa ka nga, mo po na imong gusto nga ginabuhat sa imong partner mo na may love sa samot sa imo ha. Mo na usahay, mag-uyab mo, kung mo na imuha, more on service ka, pero siya, dili kay siya yung ana, kay, siya pagtunin mo sa ako, diri ka lang pungkol. Di ko na kaya ako gusto di ko na magkunkuan. Kanang na yung mag-service ako, ana. Mo rin, hindi na rin mo compatible. Kaya di man siya ganahan sa imong love. Mag-away na yun. So dapat yun Herb no nga kanang both of you bay nga makabalogin mo kung sa inyong mga kuan. Love languages mga, kay basin Herb, ikaw ang imong love language hatag og service. Ang imong partner, what if kung lahi ang love language kanang isa receiving gifts. What if kung iya material. Nay mga kuan di ay nay mga babae or mga lalaki nga mas ma-inlove sila ganan sila. It's more on hatag silang regalo. So kasagara mo ni mga DOM. Muna na ang mga love language sa mga DOM. Muna yung mga love language sa DOM. Ang mga nangita og iPhone 13. Ayaw na ko pa ugasag plato. Dili na ko nakitiguang na ko. Nay iPhone Latest. Oh my God, I love you, you kayo. Samo kikay mo na po kong gi-surprise. Last time, imo kong ginagalog 50,000. Oo. Kay daddy. Sugar daddy. Pero na ito ma-blame brand, no? So dapat kung gusto mo mga bit, mangita mong babae. Ngayang love language, receiving gifts. Para wala na istorya. Ang pangutana po lagi, kung receiving gift po is naba kay budget. Nalilang ka na mo na pilihan niya. Wala imo. Alisdan juga dito day. So kung makapili ka ang babae, tapos receiving gifts at wala kay budget, pag-change og love language. I-change na. Kung wala kay kwarta, dito na ka sa service na lang sa ka-service. Service na lang ko. Ako, service na lang ko. Service na nga. Para mas tipid kayo, wala kay gasto. Word of affirmation na lang yun. Kaya may nagawa na kay gasto. Oo, kaya kung act of service, hago ka na. Magpakaulipon mga Erp. Kung gusto nimo act of service, magpakaulipon ko nimo. Sugo ako, daog ako, himo ako, pwede. Pero kung wala kay budget, tama, kung wala lagi kay budget, dito lagi ka sa words of affirmation.
Kanay mong mga pamaba nindot na, sige, kana, sige, umpin mo na yan. Pero kung medyo adunahan ka, diri ka sa receiving gifts. Oo. Pag mo action nag oy, murag wala kay ko niya napansin na. Surprise sa po dayon dia. Kaya po niya mga gusto. Hilig-hilig niya. Kaya pansin lagi ka na balik, samo kay ka daddy. Imo na sa kong gi-surprise og 60,000. Samo kaya yun na. Isanan mo Gcash, nga na. Tanawa imong Gcash, naisulod na po na, samo kay ka 10,000 na po. Siguro ba kanipon may usan ibay sa mulahutay nga LDR kaning ko ano, pwede ra ninong gifts no. Singgan naman nimo, nagpadala ko diya og kuan, nagkuan ko diya, nagpadala ko diya. Nagpadala ko para sa second floor sa inyong balay, nagpadala na ko diya sa kuan. Second floor sa balay. Nay mo deliver dag mga 2 ka kubiko nga balas tapos mga sagatos to ka hollow blocks ha. para sa imong airpa, para di na mo piyait na imong airpa, nay nagpalit ko og kanang surplus diya nga ban. Di ba ganahan sa atong kuan, katong pick up na sa surplus, di ba? Para na sa iya, na lang ha. So, mo na mga receiving gift. Okay. Ganing receiving gifts bay, grabe bay, gastuhan gani bay. Labi na ganap itong, Valentine's Day, di ba? Mo kina. Number 1 yung kamulin niya dito sa mga bulak-bulak. Kaya ma-appreciate man. Though I know everybody can appreciate it. Pero tinudi bay, dili tanan ingana ka big deal ang mga flowers nga mahalon. Pero nakita kay ilang ang flowers big deal gyud kay na, ang malon big deal gyud kay na. Hatag og bag big deal na. Oo, sa ay magugon kuan na sila labi na ginana Valentine's Day na flowers. Murag kuan gid sila bay kan bitong magbaklay-baklay bitaw sila. No, makana din ng uban. Sana all na bouquet. Bitaw na murag happy sila ba, proud sila pud ba. Si Marty Alcantara, balikan sa nato ning mga nag-comment. May love language sa kumbana, mag-transfer ko og funds sa iyang GCash para sa online sabong. Sa part niya, receiving gifts. Online sabong. Uso na ning online sabong. Samog Ang akong bana sa iyang ginabuhat is sa iyo siya mumata, magluto, tas nadayon ko'y coffee and kiss me in my forehead. And sometimes ako po maging ana sa iya. Yun o! Marigold Baldoza, wa pa'y kwarta, wa pa'y service, nagminyo pa mo? Wa na jay love language itig mata kay puro na kuan, due date sa bill. Mao na mga galang. Si Marigold Baldoza. Madam! Okay ra kada madam. Dapat kita, igmata ninyo, magtinanawa na mong duha, o unsaon pag-survive ana nga mga day. si Kagawan Ena Valdez. Nang-invite daw, at daw sa siyang kasal daw. Bahag mo din sa akong kasal. Kano sa man mong kasal? Mo lagi ka advance ang tira-tira hayang kasal. Delay si COVID mong daw. COVID. Yung una lang nilang honeymoon. Oo. Si Marigold Baldosa, dili ko I love you kay bahog ba? Uy. Di ko gana. Ay, kani, words of affirmation, kanang love kay ko kay, kanya gwapo ko. Receiving at least, di ba? At least. At least, maski na makakiyang Paris, happy Oy, ka. kanang mga asawa, for example, na late ka, dugay ka, hapit-hapit na kay 7-Eleven, para na kay gate pass. Mo na siya ang receiving gifts. Di ba? Na for example, na kay Bitbit, BH. Pag na kay BH diya, pwede na kami. Wala na. Pwede na dugay man ka. Ay, na kuando na imbutido, na kuan yata. Pwede na ka mga dlaon diya. Kung samo ka, ikaw sunod sige imbutan na maghukad diya. Samo ka sunod. Magkuan pag sayo pud uy. Ila na masako kay na imbutido na. Wala may imbutido siyempre. Mo na siya sakto. Mo na ang tinuon ni istorya diya. The receiving gifts. Okay, sunod. Kung sabay sunod na. Ang sunod kani. Nayuban dili walay kwenta ng mga gifts. Nayuban walay kwenta ng mga service bahala di ko niya servisyon. Walay kwenta ng mga words of affirmation kay nayuban ang ilang gusto lang yun is quality time. Quality time, meaning to say, kanang nag-uban yun mo, dili kay nag-uban lang mo, tapos ikag tanong sa cellphone. For example,
take nagbaklay-baklay mo diri sa Westwoods, dungan mo duha. Or hiking with the dogs. Kana. Na, pwede. Or pwede ka dula mga mo board activities games. na buhaton. Nagdula mo Scrabble bisag bugok ka. Sa mukha na Nagdula mo Scrabble or kamo do nagdula mo Uno. Kadula na ba ka ng Uno cards? Uno, oh. Wala mo nga dula sa una uno. Kana pwede. Uno cards. Mga ingana or kanang kanang matug bakasyon sama sa tong buhatong karong weekend mo dayon ba more? Akong mulagi na akong kuan kay sa buto mo na akong Paris kay basing nyag akuraan ni makaano. Ayay. Ani. Sayang Nay naman. gibati. Ha? Dagaton? For example, ato ka sa balsa, ato ka sa lubid, balsa, uban mo. Banding. Bahala pag tamban ra na inyong isudan diha. Bahala pa og diingon nga dili gyud mo maglitson lugar or kangan karni lugar kay mahal ang karni karon. Bahala na. Ang ila lang diya sa tinudan na ilang basta kay nag-uban mo. Mao na. Quality time. Bisag kung nara mo sa balcony or nag-stargazing ra mo, tanaw lang mo. Sa storya na yun. Hawin mo kape, tanaw nga dangad, istorya mo sa inyong mga high school life, istorya ninyo yung ex, tapos nalagot din ka, kaya nagsilos, bagay din. Wala luting ka na dayon. Tulog sa'yo, pagkabuntag, wala. Dabog. Sayop na topic nila, sayop. Or ka lang magluto mo, kanang may ngana, di ba? Quality time. I think mo ni ang usa sa mga love language po sa akong asawa bay. Ang asawa, wala na siya problema. Pag nami sa balay lang, sa pagtanong raming Netflix, wala ko naglakaw, walay gig, nag-uban lang mi doon. Okay na akong asawa bay. Muna pag mulakaw ko, wala siya. Mingaon din siya sa ako, dalir siya mingaon. Mangita na din siya? Mangita na Nag-CR gani ka, asa di ka? Mangihi ra dili pwede manghihi lang. Namo sa aeroplano, nitindog lang ka, asa man ka? Siyempre, asa man de, what line options diri. Asa man de line, CR man yun. Kana, mga weekend vacation, pwede ra na. Bisi-bisitag mga resort. Naibago karon sa Dahilayan, nay cafe dia, dito sa Pikas. Nakaadto ko, Lami kailang pizza dito, kape. Dito ka moagi sa kumaykay, di ba, panaog. Musaka ka, pasaka ka, balik. Panaog ka sa kumaykay nga dal. Ayaw dito, pawala sa kumaykay, pasaka ka, balik. Dito, na-reach dito. Katong, before ka, panaog mo ka sa kumaykay, katong pa-straight. Pa-straight. Pasaka. Balik. Nindot yan. Lang, uban lang mo. It not necessarily nga mahal. So, naiuban. Mga cheap thrills ba? Okay raman ko ng regalo, ginagmay nga regalo, okay raman ko na. Pero ang ako lang yun is, I'm just, lalang ko sa mo ha, count tag pizza, tanaw tag pizza, tanaw tag sunset. Tanaw din mo sa sunset, ayan. Yeah. Ulat-ulat mo sunrise ang sunset, ano? Bilar? Bilar kayo. Latag yung lagat inyong mata. Ito gamay nga mga gabuhaton or nga banding bitaw na nakauban lang mo kuha naman na bay kanang basta kay memories magud gyapon. So morning lami kayo kita mga bana makaswerte ta nga ilang love language kanirang quality time. At least diri maurot atong kwarta sa mga bag. Di maurot atong bag sa mga sapatos ana. Mga alahas. Material na atong butang. Dili maluho. At least wala ta sa receiving gifts. Wala ta sa so karon kung manguya mo, ama na mo miss ka lang. Unsay mong love language? Ilista ninyo guys sa unsa ni nga mga love languages din niya kay para pod na makuha ninyo ba pangutanan ninyo sa inyong boyfriend, girlfriend, yun na inyong Paris. Pero actually nayuban de herb, wala kabalo herb. So kailangan sila mag-take og quiz. Ako i-comment diya ang kanang mag-take og quiz para may bawa nila kung silang love language. Kaya uban wala kabalo silang love language. Akong gi-post sa comment. Kana 5 languages. Sige. Kana. I-click diya. Pwede mo diya mag-take sa quiz para ka mo makabalo mo. Kani mo isa herb. Murag medyo maupon niya akong love language gapon. Physical touch. Physical touch sa klaro pa lang Pero dili ni tanan sex basig mo. So, naman lahi man. Di tanan touch sex gyud dayon. So mo kamo lang mo mga paano yak ew.
Ay, uban na di physical touch. Diretso yun. Tila. Dili ingon nga kuan nga ng physical touching pero dili pa din nga sex gyud dayon, dili po din nga na. So mo ta no. Ay mo kadlo nga nang ibasig ay manyakis. Basi mo na ba Aggressive. Grabe siya. siya. Oh, grabe kayo. Oh. Kanamang kung kuan kanang dili man tanan say for example kanang mga hiligi ka mag-ana-ana sa iyang pusod. Pick up sa pusod. Pusod. Kulitog. Abot na ba? Or bisa ka na lang kang hilig-hilig ka magsandig-sandig sa iyang kuan, sa iyang abaga, sa shoulder. Baga. Kanang may ana. Or kanang Masahe. kanang hilig ka maghag-hag sa iya. Kanang. Or Kadol-kadol. Or magkanang mauman mo, holding hands dayon mo. Kana. Dili po grabe sex nang po dayon. Kanang may, or kanang hilig ka na mag-massage ka. Kanang hilig ka sa, kanang may ana. Something nga mga touching, no? May ana ba? Or kanang ding, imong kamot, gihawin nimo sa iyang hawak. Kana, Okay na siya. Mana, sikat nga ng love language sa mga mag-uyab. Mag-uyab, nga na, di ba? Or kanang, kamulo mong lakaw. Tapos, imong ilot-hiloto niyang tangkugo, ana, kaya nag-high blood na di ay. Bato lang, matulaps na doon siya. Ano ba? Ningit-ngit ng pananaw, kaya nag-vertigo na di ay. Di na ka-balance. Namra kakalipong na ko baka dyan lang kayo. Kaya may ana, or kanang, bisa ka na maglingkod ng Marta, magsikag, ang imong finger, magkanana siyang tuhod. Yeah. Oo, may kapiga. So, pag kumain na din mo ang kamot, ana. Alam na. Kuwit-kuwit. Ano? Tapos ang imong sinyas din imong kamot, imong gitulot-tudlo, paspas-pas. Okay, alam na. Alam na. Kung say meaning, ano ba? Di ba nag-wakli na dayon? Nananig-wakli dayon. Again, ayaw mo kahadlo ka mo yung kung ang love language niya kay physical touch, yung grabe, manyakis, gini siya. Again, ha, dili gina yung nga sex, ha? Do, ganahan kay Tara na sa mga hug. Kung nga lang mga hag-hag, hawid-hawid. Kaya magbaklay ka nga, hawiran ni mo yung diri, kay humok yung diri sa imong biceps. Grabe na kay fats. Sa college ko yung anak ko ba PDA kay ko ba Ano ba? Dili kay ko maghidahigdalin sa lap. Hidahigdalin sa kong. Bisag dili ka katulgon. Kaya kunwari, mura ka katulgon. Ana-ana, sandi-sandi. PDA kay Arp Day. PDA kay or kanang sa'yo, naglingkod lang mo. Ana-ana gini yung tiil ninyo, ana ibangga-bangga. Yes. Pick up sa na. tuhod. Yan sa tuhod. Mo na. Ingana ang tirada niya. So at least, again mo na siya ang imo ang physical touch. Yan. Ang pangutana kamo diha unsa inyo sige daw kamo again i-share niyo unsa inyong gabuhaton or unsa gabuhaton sa inyong mga partner nga makaingon mga fights na gigay na happy na kay ko na ma-feel na ako nga alam na ako kay nayo ba ni nga na i-compare nila mga na for example wala yung bana lagi kay kuan kayo kanang grabe kayo mo alaga sing ano sa kuha dili so it doesn't mean nga dili ka love sa imong bana. Kaya wala sa kaya nga lahi lang gid ang iyang love language. Love language. Kung nakita nimo si mong bana kay wala may lagi kay siya no kay iyang bana kay proud kayo sige hag-hag sa iya sa kong bana di ko kita nga maghag-hag sa ko it doesn't mean nga dili ka love si mong bana maybe dili lang ginamaw ang love language sa imong bana. Walang dapat na pwede gyud na nimo ipangutana karon sa imong kuan ba pero mabantayan man na nimo ba kay anang unsa iyang mga nilihukan para sa imuha. Again, pwede ka naan ni tanan ha, kay siyempre mo kuan magini pero naginay usa ka love language nga medyo mo kuan sa imo ha. Murag siya ang imuhang daily nga gabuhaton. Labaw pa gyud ba? I think ako sa ako ba, I think ang ako number 1 Earth kay acts of service, then number 2 ang physical touch. Ayan, ako kay nako sa act of service o quality time. Ang kana sa pasabot kanang diya ko gaka-in love, diya ko gaka-kuan kanang primero acts of service kay kanang kay kuan nang siya akong wife nga kanang may mag-prepare ana kanang naalatanan mo nang matagbuntag na pag mo nang pagwala siya ka di na ko sa kauban pag mga out of town nga di ka manad kalat kayo kung mga kuan ay mga bilin nabili ng mga charger nabili ng ingani pero to sa akong wife ready na siya na laptop na ingana nakaplastar na. I think muna ako pinaka number 1. Pero sunod yun dayon din ang ako ang physical touch.
Yon. Medyo ano kay ko gyud kanang kuan sa physical. Then I think next is quality time. Kay mo nang gusto gyud, happy na sa ko nga kami lang mauban. Tapos sa words of affirmation maybe. Hala ulay gyud ang receiving gi, wa koy budget. Pero ganos kaning yung receiving gifts lang, may ano. May Ako di kay ko kuan nga ang akong asawa mo maghatag. I don't know, basin akong asawa nagilumilom lang. Ganan siya nga tagaan siya gifts. Pero ako okay ra ko di kay ko kuan kanang tagaan gyud kay ko regalo. Ako more on ano. Ako dili masagi ko material nga ano nga tao pud. Pero po to na padungog-dungog herb ng ato mga ATM na sa atong asawa. Panahon na ning Valentine's Day, di man ta kapalit og bulak na sa karon. Oh, di ba kapalit kay lisod kayo kay mo palit ka. Ilar gyapon. Si Pas Ngay lugar ka palit ko bigay palitan dagang bulak. Dili ino mga pagpalit na bulak para sa imo. Ikaw na lang abdo dito ha. Si Pas LV, surprise yourself. All of the above are of great help for any relationship to last a life. Syempre, mo man ni siya ang mo man ni siya ang so mo galing ni siya. Marigold, unsa niya? Normal naman na mo greet o good morning ang magbahin sa work sa balay before going to work. Yan. Ano pasabot niya? Normal na daw nga mag good morning, mag-greet o good morning and magbahin og sa work sa balay before going to work. Okay. Kaya naman po tayo mga uban po, mga uban po na dili po di nga na kayo ka kuan. Di po kayo nga na ka expressive. So again, sa ako pang gingon, ayaw gyud mo og kuan. Lagi? Ayaw kay gyud mo og kanang ka-discourage din nga ay nga na ko nga na. Ayaw gyud kay siya. Sa atong poll question ang pinakataas 48% physical touch o quality time. Tapos 28% acts of service. Dayon words of affirmation 24%. Zero ang receiving gifts. Mga plastic mong dagko ha. Bakakon mong dagko ha. Masumangil pa mo dili ha. So kung dili man di ay nganong halinon mo lagi kayo ang roses sa Valentine's Day. Ano man. Pag mga lamlam lang mo. Si Damon Dalton. The more a man speaks, the more they did something wrong. Hala! The quiet ones are the real romantics. Hala! Mau ba? So, mas cool ba lugar tong mga kuhan? Kato daw mga daganda istorya, mo doon nang wala sa buhat. May pala tong mga naghilom-hilom ra. Hala! Nadine si Richard. Oy, Boss Richard Asintista. Ingon niya, quality time sa akong asawa. Kay weekly lang ko ga uli. Yan, lami balikon ang kaaging uyab pa. Kaya, igmatan niya kay moingon jud siya palunga ang alarm kay sayo pa. Mag-transfer Gcash sa online sabong inikaugma siya man laba manilhig acts of service. Okay. Okay ka. Si Kuan Bay, balik kay Damon Dalton. Ingon niya nga, I think love changes in different periods in our lives. When we're young, we need affirmation, receiving gifts, physical service. But time outlives them all. That's why old people become more family-oriented. Pwede. So kung medyo bata-bata pa ka, dito kay ka sa words of affirmation, kay inuman ka nga, guwapa ka, sexy ka, no? So muna yung love language. Kado kaya na-realize ni mo, pasakayan na day ka. Kay bisag gibilbil na ka, dako na kagtiyan, inong kay po kag sexy ka. So nawala na siya. Tama, acts of service. Tama gingon niya, no? Pag medyo younger pa ka, mo niya ang measurement nimo sa imong love. Words of affirmation o acts of service. Then maybe, pag nanakadri sa mga mid na ka, musulod na rin kaning receiving gifts. Di ba? Aminin na natin. Pag medyo nata sa mga college ka nang nagsugod-sugod na tagtrabaho, kaya ma-appreciate naman ko na itong mga value. Ay, mahal man din ang iPhone, no? Kaya kabalo naman ka nga mahal na. So, kung muna tagahan din ka og iPhone, may kagitagaan ko niya. Pauman sa receiving gift, depende na dayon na. Dito na ka sa physical touch. Magpa-touch naman din ka, kaya na naman kay gift na nadawat. Tapos, sige na mag-touch, medyo sumo na dayon. Muna na kailangan na kag-quality time. Daddy, I need quality time. Gusto na ko mga tag Boracay. Yeah. Ay,
Bahalon ba Balon na yapon siya. Pero tama, I agree ni Damon. So if you're younger, if you're still in high school, college, I'm sure majority is the words of affirmation and acts of service. Ganahan mo kita inong nga gwapo may ka mo basketball ba Grabe kay ka part, may ka muli part. Yeah, I love you part. Grabe kay part. I love you, bye. Tama, no? Kay, di ba ganun, may tayo apis na gwapa ka, sexy ka, may kay kamukuan, sayaw. Mabito ang uban mga batanon, di gina mo saya, pakita gina mga saya, pakita puso. Pakita gilas rin niya. Mga pak. Pinaana ginala. Kay, siyempre, nung nga, may kay kamo saya ba, ana. Pag eventually, pag magatigong na mga ma-realize ni mo di ay nga, kanina yung mga affirmation, di ba hindi makabayad sa tubig? Kaning mga sigilang tag-affirmation, di ba hindi makapliti sa jeep o sa taxi? Kaning hindi makapalit o bugas? Kaning acts of service, na okay man siya, no? Pero perminti na lang, di man niya po ni makabayad. So dito na dayong ka mo, change na rin ka sa imong receiving gifts na dayong ka. Dito na dayon. Kaya pwede man dili man butang pag receiving gift like nagulat ka sa opisina, nagdala siya lunch. Sa opisina dala kang snacks. Not necessary herb na ang receiving gifts mo mahal gyud. Kana something mahal ba dapat. Di sad siguro no. Anything lang mga kuan ginagmay pero at least mga kuan appreciate something na. Kana mga atag-atag ba? Bisag bisag ginagmay lang. Bisag magkuha lang kag bulak nga gamay giputol lang nimo. Surprise na nimo sa iya. Yata mo sa iya, okay na siya na. Nakapalit ka ato kag 7-Eleven, nakapalit kag chichirya gamay or Toblerone. Hatag nimo sa iya. Ato nimo yata nimo sa iya, then that's okay na. Palit pag kape nga dili sa Starbucks 3-in-1 lang. Kunda ba? Dili ko ano. Why not? Ano nimo? Di ra po na magsugod tanan. So, if ever na so muna receiving gifts na medyo di na rin nag-change ka. Now, pag sa ako palaging gingon, nag-receiving gifts na, okay na, medyo nikilig na, nagawa na, nakaihi-ihi na, in love na. Dito na rin sa physical touch Physical touch na yun. Okay. Mabungkag para maghangad-hangad na dayon. Mabungkag na rin ang tinapo. Kay, siyempre, sangko na rin paulaw naman ka, kay ka-receiving gifts naman ka. Alaman din mo i-offer imong self. Dako ka siya gasto sa imo. Mahal ba yung iPhone 13? So, wala na. Mo na dahil na siya. Kadara ba yung bandiya nga naisakit. Pag kung na-gifts, mubika ang kuhan, legs. Pero dito na sila i-blame. Dito na sila i-blame. So, labi na karong Valentine's Day. Alam na, ha? Alam na. Ang atong kuhan, earthquake drill din sa Kauswagan. Isa kay nagsayo naghimuan ng earthquake sa February 14 ay Sunday. Sunday na. Di ang mga kabitana malamang Friday or Saturday. Na early na sila. Early na sila alba. Tapos katong kuan sa Sunday na lang gina sila gina. Kabalo lagi kay mo ana. Mo na nag-react. Mo na i-chismis nila ana ha. So mo na kanalang kay kuan dayon, physical touch. Pag magperminti ng physical touch, kabalo ba ka nga, na something or pag magsige na mag-physical touch, na something mo nga mga energy or mga gases na manggawas sa imong lawas bay. Munang samot mga close. Energy o gases? Mga gases. Gas? Oh. Na yung mga something nga nang mugawas sa mga kalawasan niyong duha. Nga samot mo ma-inlove sa usa o samot mo ka-close. Muna magsige na dayon. Pag mo sin, more than ni ay. So, ang tendency, masamot mo ka in love. Bosa, magpa-touch na. Then again, basta ka physical touch ani, nala sa mga hug-hug. Again, dili man niya gitik-gitik. Dili siya diretso man niya. Tama na yun. Pag medyo na kay pamilya, dito na dayon ka sa imong love lang is quality time. Ng ilong. Quality time na dayon. Kaya mabisi naman ta. Sina magkayod, sige nag-meeting, sige nag-anak, kay focus na ka sa career, trabaho. Ang tendency na maka-afford naman ka, makapalit naman kasi mong gusto. Sa una, regaluhan lang ka o ka ng chocolate, kilig na kayo ka. Siyempre, pag mudako na ka, dili naman ka more on sa maka-afford naman mo. Ma-provide na mo'y balay. So, ang problema na po diya, wala po mo'y oras. Mo nang mausap na dayon, quality time na dayon. Dapat kung na mga spare time like mga holidays, dapat sulit gina ninyo.
Eunice, hello diyan, nagtanong sa Manila. Shout out Eunice. Si Che, may gabi po dia. Si CJ Linda Ladnabas. Yan. Paghuman, physical touch na, dula Dula nagpanit. na Spanit. Sena Jeff, ano ba niya? Si Lenny, asena siya sa dirigidata sa act of service. Diya po ng mga, kuha nga ng mga, kanabit ang mga loyal, kanang mga, kanang mga, sitawa na, mga martyr, na, kanang service. Si Kuan Sena Jeff Earp, ingon niya din as what you said, Idol Burn, pag ikaw mulakaw or naay mga events, kabalo na daan ang imong asawa sa mga needed nimo. So ready na tanan. Maunang isa nakanindot sa relasyon. If kabalo na mo isig usa nga needed ninyo isig usa kung baga na ay mga initiatives every time you're in work or mga buluhaton. Hugot. Grabe maunang giingon partners na murag nagidi kalagos ba. Pero dili gyud na mawala ang mas important ang physical touch. Alam na bira max pero dili lang gyud palabi. Yan. Mura ba na yung mga simptomas sa sigpalabi kakabulol. Kabulol Sa tama. Ay mo na yung kiingon niya nga. Kanang mingon ka lang nga nakoy giga andam kay kabalo ng asawang ang talent piya mo padulong man sa iya. Muna dapat yang buhato na. Si Akihiro Gutierrez, word of affirmation kay LDR bisan gipulihan. Oh. Di ay quality time sa asawa kay weekly lang ko gato. Okay. Hello sa tanan dia. Salamat sa pagtubag. Kay Hilwa, mamino tani, basin pohon, maminyo na tagdayon. Bitter. Woman's love equation. Woman equals time plus money. You need time to make woman fall in love and you need money to have time with them. You cannot eliminate one from the other. Tama. Masahan na mo ng quality time kung wakay kwarta. Yan atas kusina. Nood. So, munang kayod pa more. Alam na yung nag-away, si Main Joy, yung gitag si Akihiro Gutierrez. Really? Fine. Wow. Relax lang. Hello de ko na sa TCK. Hello de tanan. Naman ko permanent driver. Ayan TCK. Muna akong kanang mga fats ninyo diya sa inyong mga tinai diya. Para di na magtambay doon kasi yung tinai. Gwapo kayo. Kanisang TCK. Yun, TCK. Basta to ba? TCK. The Colon King. It's a fruit and vegetable fiber juice drink. Combination sa daghang kay mga kuha na ay na ay mga Garcinia Cambodia. Na ay tamarind, na ay lemon, na ay green apple, na ay chia seeds, na ay guava, sa babay stevia para mo ng tamis, na ay moringa, malunggay. Uy, nice. Oo. O siyempre, pang kontra COVID, cherry C. Yun, sabi? Cherry C. Ang Kamo extract plus calcium ascorbate plus zinc sulfate. O siyempre, doon naman ang kuhan, Biraman! Yay! Alas 10:03 na! Daliara kayo, I-share pa ninyo atong live stream na to sa Buenos Papis every Tuesday and Thursday. Ora, after na mo ma-upload, ipakishare na lang ni sa mga nakapamino sa nanamino karon sa mga Spotify. Hello sa inyo dagat salamat sa iyong pagsunod. Bisaya Oy t-shirt, napa ba available yan? Yes, napatay mga Bisaya Oy t-shirt ba, Bisaya Oy clothing. Paki-follow sa ako ang Facebook page Bisaya Oy. That's yan sa Facebook page Bisaya Oy Clothing ug sa Instagram Bisaya Oy Clothing. I-follow po niyo sa akong Instagram DJ Joe Joe Romantico, Facebook na ako DJ Joe Romantico. Nakoy live gyapon Jam Tabay every Monday, Wednesday, Thursday, Wednesday, Friday. Ugma 12 to
1 p.m. Yan. Ug Happy Chinese New Year sa inyo ha. Alright. Ganahan ko na po, ingon ni Damon Erpo, I thought Paulo Ballesteros was the person. Paulo Ballesteros. Paulo Ballesteros ka. Alright, unsa nga music video atong ipakita ron be? Atong music video karon Erp is Mista Escapo by Nana sa YouTube. basta makita na niyo mo na. Oo. Dala nga. Sa pangalan Mista Escapo by Escapo. Kane Asenas. Escapo. E-S-K-A-P-O. E-S. Oo. Ay, makita tanan na nimo. Mista Escapo. Nara. So may taga-asa man eh. Or sa mga karon, labsong ta, labsong. Labsong na ta Erp kay Valentine's Erp. Sama. Libog na lang, libog ni Oy! Ted ni Feb kana. Sama na oy. Wag Tagalogin ha. Oo. Bisaya na. Libog ni Feb og ni Teddy sa Brandy Belly. Kana na lang kay kuha man ta Valentine's man ron. Valentine's. Sige. Valentine's man ta. So libog na lang. Mo ba ning ex atong ilang kuan na namin. Easy. Sorry. Ana sila yung mga happy na sila. Happy na ba silang mga kuan? Oo. Alright, Hey, please. nanay baby. Oy, kung namoy, please paki-follow ko sa akong YouTube, Bitog University. Yeah, Akong ako po lang. Instagram, Bernie Bitog 2. Akong fan page, Bitog University. O akong mga shows nasa Spotify, Bitog University Podcast. Oy, i-subscribe din mo sa akong kuan yung mga follower ni Brother Burns. Ako ang YouTube channel. It's Joe Romantico. Search na ninyo gyapon. Salamat. So, mora to. Tulgo naman ta. Ito lang, Bina. Kita ni Marp? Kita ni mo? Nara. Libog. Bisaya ni nga libog ha. Bisaya nga libog. Oo, ito na yung taklaro na to ba? Light ang Tagalog nga libog. Lain ito na siya. Okay. Ito na. Uy, dyan lang kay... Disulod akong kanta sa kwan. Okay. Again, take 2. Yun, no? Ingat mo, guys. I love you. Bye. Bye, guys. Don't forget to follow the TikTok of my daughter, nga si Ella. Ella girl. Alright. Kaya gusto tayo siya magpasingit tao na follow siya. Ano sa'yo mong pangalan sa mong TikTok? Cookie Cute 2021. Cookie Cute 2021. Okay. Mora to. Okay. Bye. Bye. Giantos ko tanang kasakit nga kipiling mo para lang mamalipay mo o karon kalit ka lang mabalik nganong buhion pa man ang namatay gibati nganong inanak ka kung kamo karon ug makitang duha ayaw naglibog ka pa akong huna kung kamo kung kita mibuhi ka gipili mong kaputon siya asa ang mga saan mo tiligyot ka mo biya o karon kalit ka lang
namatay gibati nganong inanak ka kung kamo karon ug makitang duha ayaw naglibog ka pa akong huna kung kamo kung kita unta malipay ka sa bago mong pinangga kay di na maghandom kung wanay paglaom nganong inanak ka kung kamo karon ug makitang duha ayaw naglibog ka pa akong huna kung kamo kung kita kung anong inanak ka kung kamo karon ug makitang duha ayaw naglibog ka pa akong huna kung kamo kung kita